Sa tanang anak nga makitaan ni nga video nga kusog kaayo musukol ug mutubag sa ilang mga ginikanan, timan anihon ra pod ninyo na pag-abot sa saktong panahon. Nag-ingon ang Galatians chapter 6 verse 7, you will always reap what you sow. Kung sa Bisaya pa, kung unsa ang imuhang gitanom, maupod na ang imuhang anihon. Kung nagtanom ka og dili maayo, mag-ani pod ka og dili maayo. Kung nagtanom ka og maayo, mag-ani pod ka og maayo. Kay always remember, walay santol nga namunga og nangka. Maunang, ayaw buhata sa imuhang ginikanan ang mga butang nga dili nimo gustong buhaton sa imuhang mga anak pohon. Sugod karong adlaw, respetoa og higugmaa ang imuhang inahan, bahalag yaw-yawan. Respetoa og higugmaa ang imuhang amahan, bahalag permi kang kasab-an. Kay ang ilahang gibuhat para ra pud na sa imuhang kaugmaon ug kaayuhan. Siguro dili pa nimo na masabtan karon, pero masabtan ra nimo na pohon pag mahimo na kang ginikanan.